Christ is her one foundation, none other man may lay. All that she has as Christ is divine in every way. Her members through the Spirit, their death on Calvary own, their built-in resurrection, gold, silver, precious gold. One God, one Lord, one Spirit, her elements all one. One faith, one hope, one baptism, one body in the Son. The triune God is in her, one body, members all. I think they are united in hope of glory shown. From every tribe and Amen, Lord Jesus. Amen. Ginoo, salamat nini nga kahaponon. Amen. Nini sa katakna nga pagsibya sa imong pulong dinhi sa kahanginan. Amen. Ginoo, makausap pa hinluy kami sa bilis imong dugo. Amen. Tungod kay wala kami kaymuan sa among kaugalingon. Amen. Ginoo, amo ni tugyan nimo bisan pa kanamo nga namulong, ikaw gyud magabuhat ug magapamulong sa among sulod aron ikapadayag ngadto sa mga katawhan. Amen. Ginoo, nining kapunon buksi usab ang mga katawhan nga makadungog sa imong buhing pulong aron makasabot sila unsa ang imong pamatigayon dinhi sa yuta. Amen. Usa kining tanan may tugyan kanimo Ginoong Hesus. O salamat sa Ginoo pinagi sa imong ngalan Ginoong Hesus. Salamat dalaygon ka Ginoo. Amen. O amen. Amen. Mayong hapon mga igsoon, mga higala. I-welcome mo na mo pag-usab nining atong programang The Lord's Recovery. Salamat nga kining pahiuli sa Ginoo. Gipasiugdahan gyud niya. Salamat nga kipiyalan niya ang Iglesia Standard niini uban sa pakigambitay sa tanang bahin sa lawas. Labi na sa mga kaiglesiyahanan diri sa Cluster 2 sa Caraga. Bino sa di pa ta magsugod, mo ari usa ta sa atong mga pagpanimbaya labi na sa atong mga kaigsuonan o do na mo'y mga ipanimbaya o atong i-greet Brad Warren, Brad Tito, basin na mo i-greet unahan lang no tanan mga kaiglesiyahanan kutob sa maabot nining Sibya gikan sa iglesia sa Bislig, iglesia sa Hinatuan, iglesia sa Barubo, Tagbina, sa Lianga, iglesia sa San Agustin, Amen. kini iglesia sa Marihatag, sa iglesia sa Kagwait, silang Brad John Laurente. Brad, maayong hapon ninyo diha, kumusta mo? Inaot nga natas kapiskay sa tong panglawas. Dayon sa iglesia sa San Miguel, silang Brad Bobong, silang Brad Pedro. Brad, maayong hapon ninyo diha. Salamat sa Ginoo nga dunay nahitabo ron nga pag-establishar sa Distrito City. Diha sa sana nga dapit diha nga unsa nga barangay na establishar ang LTM karon. Dayon gikan sa Cortes padulong sa Iglesias Carrascal silang Brad Japet, Amen. Iglesias Cantilan, Iglesias Madrid silang Brad Nipol. Sayod mi nga kusog kuno ni dihang dapita. Dayon sa tanang mga merkado, nahibawan kusog kuno ni diri sa Luha. Dayon sa merkado po sa San Miguel, kusog pod kuno ni. So maayong hapon tanan no mga igsoon, mga higala. Badwarin bisan na kay kadugang. Amen. So, kumusta po na ko mga igsoon sa Iglesia Standard, no? Amen. Sa Rakik, Madmirit, o Sister Merlin. Napod na itong igsoon sa Tago, si Brad Alvin. Brad, mayong hapon na nimo. Amen. O gatong igsoon diri nga nasa Tilahi, Sister Himalin. O mayong hapon sa inyo tanan mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo nga kanunay ta nakapadayon
alang siyang buhat sa kinabuhi sa tao mga igsoon. Brad Tito, basi na kay kadugang ba Tito? Ako lang ikadugang mao nga sa tanan nga mga nagpatalinghog karon hinaot paunta nga atong buksan ang atong kasing-kasing atong una-una no para makasabot kita sa lunsayng pulong sa Dios nga mong ipadayag karon. Amen. Kay usa kini ka importante kaayong butang alang gyud kanato may kaigsunan tungod kay kung dili kita makasabot niini mura og ang atong pag-alagad ug atong pagtuo sa Ginoo murag wala kay klaro. So mula ni akong pangumusta una-una nga hinaot pa unta nga atong paminawon pag-ayo, atong sabton uban sa malinawon nga hunahuna. Amen. Okay, Brajan. Amen. Salamat kayo sa di pa ta mo biya sa atong gisgutan na tumiagi. Kalabot sa misteryos kinabuhi sa tao. Amen. Nausahan nato nga dunay pag-review nato kalabot sa katapusan nga atong gisgutan. Amen. Kalabot atong upat ka butang nga buhaton sa tao aron nga hingpit gyud siyang masudlan sa Dios. Amen. Number 1 ngayang buhaton mao ang pagliso o paghinulson. Pagliso siyang kasing-kasing o paghinulson. Nasayod ta nga kining repentance dili ni siya remorseful nga butang o dili kini siya pagbasol. Dili sab ni siya pag-usab sa atong batasan. Kundi ang paghinulsol di ay mao lang ang pag-usab sa atong huna-huna. Amen. Mao ni ang pag-change sa atong huna-huna kay kanhi o kaniadto whether nagbuhat batag maayo ug nagbuhat tag daotan ang ato gyung huna-huna mga igsoon mga higala nahilayo gyud siya sa Dios. Busa sa Mateo 4:17 nagsulti gyud siya nga repent for the kingdom of the heavens has drawn near. Amen. Kaduhang buhaton nato mao ang pagtuo ug pagdawat o believe and receive. Amen. So ang imong pagtuo igsoon ug higala mao ang imuhang pagdawat. Ug ang imo usab nga pagdawat mao usab ang imong pagtuo. Nya ang kining pagtuo mga igsoon mga higala dili lang ni sa pagtando-tando lang sa atong huna-huna or pag-agree ba kaha or pagdaig ba kaha kundili ang atong pagtuo maoy atong pagdawat sa atong Ginoo. Sumala sa 1:12 ningon siya, but as many as receive him, to them he gave authority to become children of God, to those who believe in his name. Niyang ikatulo nga buhaton nato mao gyud ang pagsugid ug pagtawag. Mga igsoon, mga higala, ang pagka usa ka Kristohanon, usa ni siya kadayag nga butang. Amen. Salamat sa Ginoo nga kinahanglan nandiay nga isugid nato nga siya mao ang atong Ginoo, dayon gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga minatay aron kita maluwas mga igsoon. Uban sa atong pagsugid, pagtawag siyang ngalan, kinahanglan duna usay matiinuuhon nato nga kasing-kasing. Dayon ang ikaupat mga igsoon, mga higala, mao kining pagpabautismo or bautismo and panghimatuod. Amen. Kinahanglan data mga igsoon, mga higala, mabautismohan. So ang pagpabautismo usa ni siya ka panghimatuod mga igsoon, mga higala. So ato miagi, atong gi-example kining managuyab. Moingon ang laki nga day nahigugma kunin mo day. Pero kay moingon man pud ang babae, murag dili kay katuuhan kay murag sulti ra ba, pulong ra. So kinahanglan di ay aron gyud nga hingpit nga dunay kasiguruhan panghimatud-an gyud kini siya sa laki. Mo nang duna gyoy pagpakasal o kasal nga mahitabo. So ang kasal usa kini siya pagpanghimatuod sa laki nga nahigugma gyud siya sa babae, dili lang atubangan sa Dios kundi atubangan sab sa mga tao. Amen. Busa ang pagpabautismo sama niining butanga mga igsoon, mga higala. Nga dili lang kay mituo ta sa Ginoo kundi manghimatuod gyud ta atubangan sa mga tao mga igsoon. Amen. Sumala sa Marcos 16:16, siya nga he who believes and is baptized shall be saved. But he who does not believe shall be condemned. So, mga igsoon, mga higala, ang atong hisgutanan karon dili ni siya hamay-hamay nga butang. Dili ni siya gamay nga butang. Kaning atong hisgutan karon mao ni gitawag sa Biblia og baptism
or baptizo. O kung sa Griego pa, baptizo. Sa in English, baptism, o sa Cebuano, o sa ato ang pinulungan, bautismo. So, ang baptism, usa ni siya kadako gyud kayo nga hilisgutanan diha sa Biblia. Di na nato ni ato na lang ning diretsoon nga kining bautismo nga gisgutan sa Biblia. Dili ni siya usa ka porma sa ritual. Dili ni siya, it is not a form. Dili ni siya porma or dili sad ni siya ritual. Hinuon ang bautismo nag-signify ni siya sa atong identification with Christ. O pinaagi sa na-identify ta diha ni Kristo pinaagi sa bautismo. Nagpasabot nga gihumol o we are being immersed into Christ. Dayon, taking Him as our realm. Nagpasabot nga atong gibatunan si Kristo ingon nga atong ginsakpan aron nga mausa ta uban niya ug usa ta diha sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw. Amen. Mga igsoon, alang sa bautismo, unsa kini ang bautismo? Ihatag mo nako ni Brad Warren. Amen. Unsa ang Brad Warren palihog ko og unsa di ay ning bautismo? Amen. Salamat sa Ginoo. Maigsoon may gala no. Amen. So dire gipakita ang bautismo nga daghang aspeto ang kaluwasan sa Ginoo. Amen. Nga ang uban madawat nato pinaagi sa pagtuo. Yun samtang ang uban mambita nato pinaagi sa pagbautismo. Kanang mutuo paggamit lang sa pagtuo sa sulod aron madawat ang usa ka paaspito sa kaluwasan sa Ginoo. Amen. Samtang dayag nga buhat ang bautismo aron maambitan sa laing aspeto ang kaluwasan sa Ginoo. Kung mutuo ta og dili magpabautismo, madawat lang nato ang usa pa ka aspeto sa kaluwasan, no? Amen. So og niingon ni ana usa ra ka bahin sa kaluwasan ang masinati nato nga magsimang gina. Busa na masayra nato nga ang bautismo dunay mga aspeto sa kaluwasan. Una gisgutan diri nga mao gyud ang pagtuo. So sa kabahin madawat nato ang kaluwasan sa kabahin pinagis pagtuo. Pero nagisgot diri sa usa ka bahin pod mas singpit ang mabautismo ta maigsoon. Kaya ang Marcos 16:16 nagisgot man ang mutuo ug magpabautismo maluwas gayud maigsoon. Amen. Munang di na hukman sa silot. Amen. Munang hingpit kayo maigsoon. Nausag yun ning kinahanglan yun ning duha ang pagtuo o ang pagdawat maigsoon. Mao ang pagbautismo. Amen. Nakinahanglan yun ta panghimatuod at tubangan sa mga tao. Mao ning bautismo maigsoon. Munang salamat sa Ginoo aron maambitan sa tanang aspeto sa kaluwasan sa Ginoo na kinahanglan yun ta nga makabaton sa kumpletong kaluwasan maigsoon. Mao gyud ang pagbautismo maigsoon. So Amen. Brajan, And salamat kay Brad Warno nga kani di ay pagtuo o kaning pagpabautismo. These are two parts of one complete step for receiving the full salvation of God. So kaning duha indispensable di ay. Nagpasabot nga dili mabulag ni siya. amen. Una, mutuo ta, sumala sa Marcos 16 ang atong gibasa ganiya, nga mutuo ta, dayon magpabautismo. So, ang pagpabautismo, kung dili isab ka mutuo, usa lang mang ni siya ka basiyo nga ritual. Dayon, ang pagtuo pod, nga dili magpabautismo, dili maluwas di ay maluwas ka sa sulod nun lang, pero walay gawas nun nga affirmation o walay pagkonfirmar ba, Yes. but pasabot walay pagpanghimatuod sa gawas, Way kamatuoran. walay kamatuoran, walay realidad. So nagpasabot nga kining duha day, no, Brad Warren, Brad Tito, dili day ni mabulag. Amen. Sa diha mo tuo ka, magpabautismo sab ka. Amen. So, salamat sa Ginoo. Kani diayng pagpabautismo, usa kadakong butang o usa kadakong hilisgutanan sa Biblia. Busa, Bratito, atong i-saysay o atong ibatbat sa mga kaigsunan, atong mga kaigalaan, unsa di ay ni kaimportante ang bautismo. Bratito? Sa dili pa ko mo saysay gyud guys sa
ubang butang parte kanagong bautismo dire mga igsoon kuan ni siya kanang gitawag og duha ka tikang sa usa ka butang. Amen. Sa to pa pagtuo o pagpabautismo mo ni ang kaluwasan Kompleto. o kumplitong kaluwasan sa Dios. Pero karong panahon na god mura ni og gidaot sa kaaway ba ang mga konsepto sa mga katawhan. Tungod kay kung magisgot na gali kag bautismo Brad Jan. Amen. Ang ilang hunahuna ibalhin ka sa ilang reliyon. Yes. Right. Mo nang daghan sa mga tao ron ug magsangyaw ka, murag mutuo ra siya sa imong gisangyaw. Pero kung magisgot na kag bautismo, murag dili na sila. Ngano man kay ang ilang konsepto sa bautismo, Mabalhin. ibalhin ka sa ilang relihiyon. Right. Sa relihiyon sa nagwali. Amen. Pero higala kay igsunan kining among giwali ninyo o gisangyaw diri sa kahanginan, dili kini relihiyon, dili kini pagpasakop sa grupo, kundi among gisangyaw ang kamatuoran sumala sa gisgutan diri sa Biblia. Amen. Wala may idugang, wala may ikuha, kundi unsay gisulti sa Biblia, mao ra sab ang among isulti kaninyo. Amen. Nga kining bautismo kinahanglan jud niya tungod kay ang pagtuo dili man na makita. Pero kinahanglan na siya bradwarin na gid siya makita sa gawas. Amen. Dugang nga example, pananglitan na kay usa ka lote. Unsa may imong ilhanan o timailhan nga imuha ng mao nga lote. Baitan gibayaran nimo na alang magsabot ra mo no Nga titulo. sabot ra nga walay papel. So gawas nga nagsabot mo, nagkasinabot na mo pilay palit nimo sa iyahang lote, naa pagyud mo'y dokumento nga papel nga imong hawiran sa pagkatinod nga imo gina. Amen. Nagpasabot na ay dayag nga makita papel nga imong gihawiran sa pagkamatuod nga gipalit nimo ang mao nga lote. O so sa kabahin nagkasabot mo, sa usa pod kabahin na ay makita sa gawas nga imuha gina nga lote. Yes. Nagpasabot ni sa giingon ko na ganiha duha ka tikang sa usa ka butang. Amen. No, sa nagpasabot sa kaluwasan sa Dios. Usa kini mga kaigsunan nga gikinahanglan nato karon tungod kay seryoso ning butanga, no? Kay ang gisgutan o ganiha nga ang Satanas basta magisgot na kag bautismo di nagina sila. Kay ang ilang namatag mahayag bradwarin mao ilang pagkamatyan. Yes. Pero ang gisulti sa Biblia mao nga diha sa panahon sa pagsugod sa bagong tugon, bisan si Juan Bautista sa unang butang nga gibuhat sa Dios sa sinugdan diha sa panahon sa bagong tugon, mao gayod nga nagsugo siya ni Juan Bautista nga magsangyaw sa bautismo sa paghinulsol. Amen. Juan Bautista mag-uuna sa atong Ginoo. Dayon, busa si Juan Bautista ang unang sulugoon nga gisugo sa Dios sa sinugdan sa bagong tugon. Mao ni. Ug ang bautismo sa paghinulsol nga gisangyaw niya mao ang unang pagtulon-an nini. Amen. Para manggod ni makasulod ta sa gingharian sa Dios. Amen. Kay ang tuyo gid sa Dios higalag kaigsunan nga karong panahon na pasudlon ta sa gingharian sa Dios. Nya usaon to pagsulod dili man ni mahimo kun musulod ka sa gingharian sa Dios nga magbuhat lang kag matarong. Magmayo kasi mong silingan, manghatag kag mga pagkaon, ilabi na og nanay pista, magpakaon ka, dili man na siya mao. Ang pagsulod nimo sa gingharian sa Dios sumala sa gisgutan dire una si Juan mao nga kinahanglan maghinulsol og magpabautismo. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Nagpakita kini sa pagkaimportante sa bautismo diha sa plano o pagpahaluna sa Dios sa bag-ong tugon. Nag-ingon dire. Makaingon ta nga ang bautismo mao'y nagbukas sa panahon sa bag-ong tugon, maingon nga ang kamatuoran sa bautismo mao ang pagsugod sa Dios sa panahon sa bag-ong tugon. Ingon man usab, nagtimaan unsa gitimanan ang pagbatasan sa bautismo sa pagsugod sa pagpahimulos nato sa mga panalangin sa bag-ong tugon. So di ka magpabautismo, igo ra kamo tuo
wala kay pagpabautismo, dili ka makasugod sa pagpahimulos sa tanan mga panalangin sa Dios diha sa bag-ong tugon. Amen. Di ba, Brajan? Amen. Amen. So, salamat kay Brad Tito no nga di data makasugod sa atong pag-alagad, pagpahimulos labi na sa atong Ginoo. Amen. So, ang may nungdanon kay diri pagka-importante sa bautismo mao nay nga ang pagtuo mao ang pagtuo ngadto ni Kristo. Amen. Ug ang pagpabautismo mausab ang pagpabautismo ngadto kang Kristo. So, pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa faith and baptism, pagpabautismo, we have entered into Christ. Bot pasabot, pinaagi sa atong pagtuo, igsuon higala, pinaagi sa atong pagpabautismo, makasulod ta ngadto ni Kristo. Amen. Yeah, ingon siya diri, having thus put on Christ and become identified with Christ. Ang baptism o ang husto nga pagpractice sa bautismo sa lunsay sa tinuod og buhi nga paagi mao man ang pagbutang sa mga magtotoo ngadto sa ngalan sa tulo usang Dios. Amen. Niining gamhanan o kining Dios nun nga ngalan sumala sa gitaha sa Dios sa mga disipulo nga himuon tinun-an ang tanang kanasuran og bautismohan sila ngadto sa tulo usa nga Dios into the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nagpasabot bautismohan ngadto ani ngalana ngadto sa tulo usang Dios. Nagpasabot nga gibautismohan ta ngadto niining buhi nga persona. Amen. Nga sumala sa Galacia 3:27 nga ang tanang nabautismohan ni Kristo nagsulob og Kristo. Amen. Hallelujah. Busa sa diyang bautismohan dita mga igsoon, naata sulod ni Kristo. Amen. Amen. Naata ngadto gibautismo ta ngadto sa kamatayon ni Kristo, sa epektibo nga kamatayon ni Kristo, og ngadto sa lawas ni Kristo nga buhing organismo. Amen. Amen. So, but pasabot day mga igsoon, sa diyang mutuo ta og magpabautismo, organiko tang nausa dili lang ni Kristo kundili sa tibuok lawas. Amen. Nagpasabot na organiko tang nausa sa atong Ginoo ug organiko tang nausa sa tanang mga magtotoo. Na mo ni nagdala nato nga kining bautismo mo ni nagdala sa mga magtotoo. Okay? Gikan sa old state o gikan sa daang pagkabutang ngadto sa bag-ong pagkamutang. Amen. Dayon ang bautismo mo'y nag-terminate. Manibang say bisan nagwala sa daan natong kinabuhi ug nagpa-germinate, nagpagitib din nato sa bag-ong kinabuhi ni Kristo aron mabuhi ta diha ni Kristo, mabuhi ta sa lawas ni Kristo diha sa organismong elemento sa Amen. tulo usa nga Dios. Amen. So ang pagbautismo sa gingon pa ni Batito ganiha, dili din siya pagbalhin og relihiyon. Yes. Kundi pagpasulod lang ni siya sa gingharian sa Dios. Amen. So Juan 3:5 nagsulti man siya Amen. kay Nicodemo, unless a man is born of water and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Amen. Mao nay mahimo sa bautismo dinhi kanato. Amen. Busa, Brad Warren, Amen. unsa may kahulugan sa pulong bautismo? Amen. So, salamat sa Ginoo no. Nga nasayod ta may gala ang kahulugan sa pulong sa bautismo sa bagong tugon ang berbo sa pulong sa bautismo sa Griego mao ang baptiso. Nagpasabot nga ihumol o ituslob sa tubig, Amen. tabunan og tubig o ibutang sa tubig. Kasagarang makita kining pagpatinawa sa tanang inila nga digong mga diksyonaryo og sagad nga giila sa dunganong mga magtutuon sa Biblia ang daghang kaliwatan. Busa wala gay daduha nga ang kahulugan sa pulong bautismo mao ang paghumol. So may gala nasayod ta nga ang bautismo sa digong pulong mao gyud ang
baptiso. Amen. Nagpasabot yun siya nga ihumol yun ang tibok lawas sa tumigsoon. Amen. Aron sa tuyo nga gisulti pa sa tumigsoon, didto ibilin ang atong daang pagkatao migsoon. Amen. Sa salamat sa Ginoo, Brad Jan. Amen. So, moto, ang bautismo sa Grigong pulong, sa original nga teksto, baptiso. Nagpasabot nga ihumol ka. Tibuok lawas. Sa diyang ihumol ka, ang kahulugan ani, gilubong ka uban ni Kristo. Uban ni Kristo. Sa dihang gihawas ka sa tubig, nabanhaw ka uban sa pagkabanhaw ni Kristo. Apan ba tito, nganong kinahanglan maning bautismo? Di ba day pwede nga mutuo lang ta nga mutuo man ka magpabautismo? Di ba day pwede mutuo lang? So kinahanglan masayran usab nato nganong unsa may gituman sa bautismo? Nganong kinahanglan magitang bautismohan? Ang bautismo diring gisgutan god kay kuan ni siya sa kinahanglan nun kayo. Amen. Usada ini kapag tuman sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Amen. Kung dili ka magpabautismo, dili ka makatuman sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Amen. Gingon dire nga labi pang makita sa tataw gyud ang pagkaimportante sa bautismo. Amen. Sa panginahanglan nga magpabautismo si Ginoong Hesus. Bisan anak siya sa Dios, nga nianhi aron mahimong manuluwas sa katawhan, tungod kay nahimo man siyang tao, higala kay igsunan, tumanon gyud niya ang gitudlo sa Dios alang sa tao diha sa panahon sa bag-ong tugon. Isip tao siya, unsa man, mubuhat gyud siya sigon sa paagi sa Dios aron matuman niya ang tanan nga pagkamatarong atubangan sa Dios. Amen. Na mabasa na sa Mateo 3 kapitulo 13 versikulo 16. Amen. Okay, kung namoy Biblia diha, pwede na inyong ukbon. Sa pagkamatarong o gingon diri nga ang pagkamatarong pagkahusto man sa pagkinabuhi, paggawi o pagbuhat sigon sa gitudlo sa Dios. Amen. Sa daan tugon ay gisgutan dire nga ang pagkamatarong unsa man ni siya? Mo ang pagtuman lang sa kasuguan nga gihatag sa Dios. Yes. O the Old Testament, pagtuman sa kasuguan kay di ka mo tuman, wala dili pwede, no? Wala nimo ang pagkamatarong sa Dios. Pero diri sa bag-ong tugon giingon dire nga gisugo sa Dios si Juan Bautista nga mamautismo sa mga tao. Kay giingon man dire nga ang pagpabautismo pagtuman sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Sato pa, pagtuman sa gipangayo niya. Kay bisan ang Ginoo isip tao, nagpabautismo man gyud siya. Human aron matuman ang pagkamatarong atubangan sa Dios. Amen. Busa mga higala ato makita dire nga unsa gyud kapag ka importante ang bautismo. Amen. Dili lang ang gibautismohan ta, siya mismo ang atong Ginoo gibautismohan aron sa pagtuman sa tanang pagkamatarong atubangan sa Dios. Mo niya ang kahulugan sa bautismo. Amen. Aron sab makabuhat sila sa kabuutan sa Dios ug pagsugot sa paagi sa Dios nga magtuman sa pagkamatarong atubangan niya, busa nagpakita kini nga importante gyud ang baptism. Unya, Brajan, kining baptism ani, kinahanglan gyud nga una mutuog gyud ka. Right. Diyon maghinulsol. Amen. Kay di man pud pwede nga muto mo magpabautismo ka unya wa day ka maghinulsol. Wa day ka mutuo. Di na siya pwede. Right. No? Kay ang Marcos 16:16 na ingon man ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Amen. Nagpasabot nga mutuo na. Di ba Brother Warren? Amen. Dayon baptism. Kung magpabautismo lang ka ngaway pagtuo, ritual ra to. Yes. Right. Narabay nagpabautismo lang no. Gumikan lang kay aron sugto ni Inday, ni sister, no? Okay, di man pod siya di man pod magpakasal kuno ang sister ug di magpabautismo. So nagpabautismo, nagpasabot kanang bautismo ha, ritual ra na. Yes. Wala na realidad sa sulod. Amen. Daghan man na ingon ana. Amen. Busa karon kinahanglan masayod ta unsa ning baptism. Yes. Kay dili ni ingog doktrina lang.
Amen. Muna among gisangyaw karon diha sa kahanginan unsa pagka-importante sa bautismo. Amen. Unya ang bautismohan kadtong mutuo, Amen. maghinulsol. Amen. Tanawa ang buhat 2:38. Unsay giingon diha? Repent. Maghinulsol. Maghinulsol kamo. Ang matag usa kaninyo dayon magpabautismo. Amen. Ang matag usa kanyo asaman sa ngalan ni Ginoong Hesukristo Amen. para asa alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Dayon unsa pagyud? Madawat nimo ang gasa nga Espiritu Santo. Amen. So ang baptism importante, pero kinahanglan mutuo maghinulsol ka. Dayon magpabautismo ang matag usa. Dili kay baybubong, dili ni siya. May mag-meeting sa puro kay pwede rag isaray mo adto, no? Dili, matag usa mo tuo maghinulsol, magpabautismo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Dili sa ngalan sa reliyon. Yes. Ang problema karon kay kung magwalig Kristo, pagkadawat mabautismuhan lahi na magngalan. Na may ngalan dapat Kristohanon imong ngalan kay Kristo akong giwali, di ba? Right. Yes. Unya Kristo, pagdawat nimo, bautismuhan ka, unsa may ngalan nimo itawag? Di ba Kristohanon kasi Kristo imong gidawat? Amen. Na karon sa Kristiyanidad karon unsa may ngalan? Lahi naman. O di na lang nato na ngalan. Nganlan ug unsa na diha basta kay lahi imong ngalan. Right. Dapat individual nganlan kag Kristohanon. Amen. Nganuman, Hallelujah. kay si Kristo imong gidawat, kay nakasabot ka nga siya namatay sa krus tungod ug alang nimo, inigdawat nimo, hintuo ka, naghinulsol ka, nagpabautismo ka, unsay ngalan nimo? Tawgon ka og Kristohanon. Nganuman, Amen. naay Kristo naa sa imong sulod, Yes. munang kanunay magtawag og o Ginoong Lord Hesus. Amen. So mo ni Kristohanon. Amen. Pero di ka Kristohanon, unsa may tawgon? Amen. Lahi na. Uy. Bisan bata, mutawag siya lang ngalana, no? Daghan kayo nang tawag ana. So, salamat sa Ginoo unsa kapag ka-importante ang bautismo. Brother Jan? Amen. So, salamat kayo. Pihog yun, o klaro, o unsang bautismo. Amen. So, salamat nga sa bisan kinsa di ay mutuo mga igsoon. Amen. Og magpabautismo maluwas. Pero dunay dako kayong pangutana diri. Kay kini manggong faith, kung sa English pa faith o pagtuo sa Cebuano. Isulti man gud ni siya nga dili ni siya gikan sa tao mismo. Yes. So ang pagtuo iya ni siya sa Dios. Amen. Amen. So sa to pa matag usa nato wa gid tay pagtuo. Yes. Ya, daw be kano sa man ni maabot ning pagtuo nato. Sumala sa Romagis 14 o 17 ba na ko masayop. Ningon siya faith comes out from hearing. So sa to ba ang pagtuo maabot nato pinaagi sa tong pagkadungog. Yes. Pagkadungog sa unsa man? Pagkadungog sa pulong ni Kristo Amen. o sa pulong sa Dios. So sa dihang madungog nato ning pulong sa Ginoo, pinaagi sa Biblia, dunay pagtuo nga naabot nato. Dunay Amen. faith nga naabot nato. So sa dihang naanay faith nato, mo na nang Mark 16:16, he who believes or pinaagi sa pagtuo nga nadawat nato, misalig ta. We believe. Amen. And then sa dihang mi-believe ta sa pagtuo nga atong nadawat, sa pulong nga atong nadungog, magpabautismo ta. Amen. So salamat kayo nga inani day ka-importante ang pagpabautismo. So sa gingon ni Batito ganiha, dili ni siya ritual lang. Kay kundi ay kung magpabautismo ta, dayon walay realidad sa sulod, walay paghinulsol, walay pagtuo, but pasabot gipawalay pulos nato ang laraw sa Dios. Yes. So ang gihimo sa atong Ginoo dito sa cross, Amen. nahimong walay pulos. Mm. Nahimong ritual brad tito. Ug di magpabautismo. Og di magpabautismo. Mm. So ug nagpabautismo man gani pod pero wa pod mituo. Di ba pud sugton? So dinhi ang problema mga igsoon. So sa gingon pa ni Batito, duha ni siya ka kabutang sa usa ka tikang. Yes. Mo ni pagdawat nato sa kumpleto nga kaluwasan. So laraw gyud sa Dios ang bautismo diha sa pamatigayon niya sa bagong Amen. tugon.
bahin sab kini sa plano niya. Amen. So bisan kinsang dili magpabautismo, nagpawalay pulos sa laraw og plano sa Dios Oh, para niya. Oh Lord. So para sa katubsanan nato, gipawalay pulos nato. Nabisan pag nagbuhat kag maayo, nanggi mahinatagon ba ka, pero wa ka maghinulsol, wala kami tuo, hisamot na kay wa kami dawat sa bautismo, imong gipawalay pulos ang laraw sa Dios og plano sa Dios para nimo higala igsoon. Niadtong mga adlaw, so gingon diri Lucas 7:30. Niadtong adlaw, ang mga Pariseo ug mga manlalaban nga niayad og nisupak sa Ginoo, nagdumili gyud sila nga magpabautismo ni Juan. Busa giayran og gipakawalay pulos nila ang laraw sa Dios alang sa ilang kaugalingon. Unsa ni kaseryoso ning butanga mga igsoon. So gipawalay pulos. Di pwede natong sumay-sumayon. Awat-awat diha nga sa gisgutan ni Batito ganiha mao ni siya'y pagtuman sa pagkamatarong Amen. atubangan sa Dios. Amen. Mga igsoon, mga higala, bisan pag unsa nga klase nga pagpaningkamot nato, wala gyud tay mahimo labi na sa pagtagbo sa pagkamatarong sa standard ba kaning sukdanan sa pagkamatarong nga gipangayo sa Dios. Bisan pag kapila ka diha magsumay-sumay magpa unsa na imong buhaton diha, bisan pag kapila lansangan ang imong kamot diha, di gyud ka makaluwas imong kaugalingon. Yes. Apan salamat sa Ginoo nga dunay atong Ginoo nga Amen. nagtuman niini alang nato. Amen. Sayon na kay para nato. Siya ay nagtuman pero alang nato maghinulsol motuo og magpabautismo ra. Amen. Nya Brad Warren, nganong kinahanglan mamputang mo bautismo? Mm. Kinsa may nagsugo nato ani? So, Brad Warren, So nasayod ta maigsoon no. Ang nagsugo nini maigsoon may gala, ang sugo sa Ginoo sa wala pa siya mukayab, no? sugo ni sa Ginoo. Sugo ni sa Ginoo. Nagsisgot diri maigsoon may gala, dili lang nga namautismo si Ginoong Hesus sa mga tao pinaagi sa mga tinun-an niya sa dinhi pa siya sa yuta. Kundili bisan nga ni human sa pagkabanhaw niya diha sa kinaulahiang tahas niya sa iyang mga tinun-an nga manglakaw aron musangyaw sa ebanghelyo nga gisugo sab niya sila nga mamautismo og mga tao, no, sa Mateo 28:29. Sa may isgot dito, panglakaw mo sa tibuok no. Go therefore and disciple all the nations, baptizing them into the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. So, salamat sa Ginoo nga gisgot dito nga bautismuhan jud sila sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo Megson. So nagisgot diri nga nagpakita kining sugua diha sa iyang kinaulayang hatahas nga dinalian nga pagbautismo sa mga tao nga buhaton gyud nato kun manglakaw ta aron masangyawan sa ebanghelyo og himuong tinun-ang kanasuran Megson. Ngano ang pagbautismo sa mga tao sama man ka importante sa pagsangyaw sa ebanghelyo kanila. Dili man paigo ang pagsangyaw lang sa ebanghelyo nga walay pagbautismo sa mga tao. O dili gyud kumpletong katumanan kana sa kinaulihang tahas sa Ginoo. Ngunang salamat sa Ginoo Megson nga importante gyud kaayo nga mabat-unan gyud nato mao gyud ang pagbautismo. So Brajan, Men, salamat nga sa wala pa mo kaya bang atong Ginoo. Sa Mateo 28:18 misulti gid siya nga gingon niya dito, because all authority tanang pagbulutan gihatag na dinhi kanako. Dayon human pinaagi sa pagbaton niya ning pagbulutan nini nga authority, iya usab gihatagan ang mga tinun-an, no? Ningon siya iyang siya nga go therefore, iyang gisugo, iyang gitahasan to disciple all the nations, then baptizing them into the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. yes. So nagpasabot
gisugo, ang nagsugo mismo ang atong Ginoo. Amen. Una niya nga gitahasan mao ang atong mga apostoles. Yes. So, ang pagtulunan sa mga apostoles mao ra sad nay atong gisunod. So, isgutan na ni Bratito kalabot atong pagtulunan sa mga apostoles labi na sa adlaw sa Pentecostes. Kaya niadto mga panahon na daghan ang nakadungog sa pulong ni Pedro. Dayon gitulisok ang ilang kasing-kasing. Dayon nangutana sila nga unsa may ilang buhaton. Yes. So, nagsugod kini atong adlaw sa Pentecostes. Bratito. Nagsugod sa adlaw sa Pentecostes ang pagsangyaw ni Apostol Pedro. Okay? So mao kani ang gikinahanglan pud nato karon sanglit kita mga tao mansab nga sama nila unya kinahanglan nga mutuman ta sa gisugo sa Dios dinhi kanato. Amen. Mo ni ang gisugo sa Dios sa wala pa siya ni Hesus sa wala pa siya mukayab. Dayon sa adlaw sa Pentecostes mo giingon dire nga daghan nakadungog sa pulong ni Pedro. Sa gikaingon na sa tuigsoon, gitulisok sila sa ilang kasing-kasing. Dayon nangutana sila ni Pedro nga unsa kuno ilang buhaton. O gisulti na nako ni ganiha nga una maghinulsol. Maghinulsol sila dayon magpabautismo. Dili pwede nga magpabautismo ka nga wa ka maghinulsol. Kundili maghinulsol dayon magpabautismo asa pod nga ngalan sa ngalan ni Hesukristo. So magpabautismo ta sa ngalan gyud ni Hesukristo, dili sa ngalan sa reliyon, dili sa ngalan sa unsa nga denominasyon, kundili sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Para ni asa mapasaylo ang atong mga sala ug madawat nato or nila ang gasa nga Espiritu Santo. Sato pa ug dili ka magpabautismo, dili ka maghinulsol, ang imong sala higalag kay igsuonan, dili gyud mapasaylo. Amen. So mo ni requirement nga gihatag sa Dios gikan pa sa mga apostoles nga kinahanglan ang tao maghinulsol gyud kay nakasala gud ta. Nahimo tang manununod sa sala sa atong ginikanan nga mo si Adan. Unya ang paagi nga makalingkawas ta niini mao gayod ang paghinulsol o pagpabautismo. Sa laing bahin kaning paghinulsol usani sa gitawag natog pagtuo. Doon mo sunod na ni ang baptism. Amen. Kay sa Roma 6, gingon diya sa Roma 6, 3, o paliho ko pagbasa, 6:3 o 4, na gingon diya nga gilubong kita sa bautismo, no, pinagi sa kamatayon, paliho ko basa. Okay. Amen. Bisaya, Brad. O Bisaya. Bisaya. Sa Roma kapitulo 6, versikulo 3 3 o 4. Amen. Okay, Sino? sige. Roma 6, versikulo 3. Oh, O wala ba mo may balo nga kitang tanan kitang tanan. gibautismohan ngadto ni Kristo Jesus, gibautismohan ngadto sa iyang kamatayon. 4. Busa gilubong nata uban niya pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon. Amen. Aron maingon nga gibanhaw si Kristo gikan sa mga minatay, pinaagi sa himaya sa amahan, naggawi sabta diha sa pagbag-o sa kinabuhi. Amen. Sato pa ang ato karon ang pagpabautismo nato sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nagpasabot nga si Kristo mao man ang namatay og nabanhaw na uban na kaniya sa iyang kamatayon og pagkabanhaw. Sato pa og dili ang tao magpabautismo wala siya'y kalabutan sa kamatayon og pagkabanhaw sa atong Ginoo. Busa isangyaw ginato sa katawhan karon nga kinahanglan ang mga tao maghinulsol dayon magpabautismo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo para unsa man ni mapasaylo gid ang atong mga sala. Higalag kay igsuonan nasayod mo. Sala nga atong napanunod ni Adan, mo ni hinungdan namatay ang espiritu sa tao ug di ta makadawat nining gasa nga Espiritu Santo nya maabtan ta sa kamatayon
sa atong lawas higalag kaigsuonan, wala nay puruhan nga makadawat pa ka sa kinabuhing dayon sa Dios or gasa sa Espiritu Santo, ang imo na lamang pagpaabot sa hukom sa silot nga mao ang linaw nga kalayo. Oh, Lord. Na dinhi gisgutan dire nga kining gasa nga Espiritu Santo sa dihang imo ning madawat matud pa sa pinadayag 20:15 ang imong ngalan masulat na sa basahon sa kinabuhi. Unya mahimo na kang anak sa Dios sumala pa sa Juan kapitulo Juan 3 Juan 1:12, no? Unsay giingon sa Juan 1:12? Sa tanang mitoo, sa tanang midawat kaniya, kanila naghatag sa kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kung anak na ka sa Dios, kay nituo na ka sa Dios, nagpabautismo na ka sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, nadawat na nimo ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios, mao nga anak na ka sa Dios. Kung anak na ka sa Dios, nasulat na ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Pagbalik sa atong Ginoo, mamatay man ka o mabuhi, nga maabtan sa Ginoo, mao nga dili na ka itambog sa linaw nga kalayo, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Nganuman, tungod kay nadawat na nimo ang gasa nga mao ang Espiritu Santo ug nahimo na kang anak sa Dios, nasulat na sab ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Di ba, Brother John? Amen. Amen. Laman sa Ginoo nga sumala sa Marcos 16:16 nga sa bisan kinsang. Amen. Unsa to? For who unsa ni? Mark 16:16. Siya ingon diri, he who believes and is baptized shall be saved, Amen. but he who does not believe shall be condemned or hukman. So kaning condemnation diri, kuning hukom nga gisgutan diri, mao ni ang ikaduhang kamatayon nga mao ang linaw nga kalayo Yes. nga gisulti sa Revelation 20:15 nga sumala sa gingon ni Brad Tito, sa diyang mutuo ka, mudawat ka, dili lang kay nabatunan nimo ang kinabuhi sa Dios, nahimo Amen. kang anak sa Dios, nakasulod ka sa gingharian sa Dios, og dili na ka mahiagom niini nga paghukom. So ingon sa Brad Tito kaniya, sa madawat na nimong kinabuhi sa Dios, nasulat na ka sa basahon sa kinabuhi. Amen. Og mao nay gisulti sa Revelation 20:15. Yes. Og wala ka masulat sa basahon sa kinabuhi, igsuon higala, nahiagom ka niining paghukuma, kaning ikaduhang kamatayon nga mao ang linaw nga kalayo. Bueno, Brad Warren, nagisgot mga taning bautismo, kinsa man po'y angayan nga bautismohan? Kinsa man po'y pwede bautismohan? Brad Warren? Amen. So diri gipakita megson ba nga ang nagisgot dinhi ang pinaagi sa pagtuo o nidawat gyud diha sa Ginoo, hingpit gyud o angayan gyud siya gibautismal megson. No? Pinaagi sa bautismo, giluwas gyud ang tawo megson. Nga nagisgot nga pero nagisgot kinsa may angay nga mobautismo nini, di ba? Gali Brad, kanang ang kasagaran man god ng bautismo ra ang atong mabatian maong pastor o pare. Pero wata na sayod nga ang Ginoo sa Mateo 28 18 nagisgot ito gihatag na niya ang pagbulutan na nato. Amen. So bisan kinsa megsuon kung buot kang mo mudawat o diha sa kinabuhi sa Ginoo mao ang pagbautismo, bisan si kinsa ani megsuon makabautismo gid nimo. Amen. No? Kay gihatag na sa Ginoo ang pagbulutan nga ninato. O walay di ta magmater o ang pastor o ang pari lang nga mao gi magbautismo nato megsuon. Amen. Kung dili kitang tanan kay gihatag na sa Ginoo sa Mateo 28:18 gihatag na ang pagbulutan nga ninato megsuon. Amen. Sa qualified yun nga makabautismo bisan kinsa megson. Amen. Sa daygon ng Ginoo. Kinsa man pwede bautismohan, Brad Warren? Amen. So dili gipakita nga ang mga taong bautismohan bisan kinsa motuo sa Ginoong Hesus megson. Megala. Ipakita gud diri nga angayan nga bautismohan kay nag-ingon man ang pulong maluwas ang mutuo og magpabautismo. Amen. Klaro yun kayo na, gibalik-balik na yun ito megson megala ang Marcos 16:16. Grabe, kapila na yun na, tinaw rin kayo, no? Dili kini mausab nga prinsipyo sa tao megson. Amen. Ang tao nga dili mutuo o wala ba mutuo, dili gyud ang ayan nga bautismohan.
Useless yun kayo, Megson. Kaya ang ngani, tinaw yun kayo ang Marcos 16:16. Ang mutuo yun, ug magpabautismo. Hingpit yun nga kwalifado o qualified yun siya mabautismoan. Muni ang tuyo yun, Megson. Kaya minsan pag na kay pagtuo, pero di ka magpabautismo, wa gihapon. Kulang ang kaluwasan yung mababatunan, Megson. Amen. Muna ang qualified yun, katong tao yun nga ni tuo diha ni Ginoong Hesus. Karong adlaw, miskan orasa, qualified yung kabautismoan, Megson may gala. Sobra dyan? Men, sa to pa Brad Warren, kutob sa mutuo sa atong Ginoo, kwalipikado Yes. bautismoan. Katong mga naminaw diha, human ani maghatag mig numero ninyo, kutob sa mituo, qualified mo bautismohan. Dayon, sinapay kadugang sa dito, hapit naman gini maupo sa tong oras. Blatito, basina kay ikadugang, no? Ako lay kadugang kalabot sa bautismo kay mo man gini ang atong tema karon, no? Dili ta mahadlok kay mura man gini kadlokan sa uban nga nagyong baptism. Kay kini kong bautismo gud pagpalingkawas nato ni sa ikaduhang kamatayon. Amen. Hibabalo higala kay igsunan unsa ni ikaduhang kamatayon? Amen. Sa bugna kapitulo 20 bersikulo 14 gingon dire og itambog ang kamatayon og ang Hades sa linaw nga kalayo. Kini ang ikaduhang kamatayon. Yes. Ang linaw nga kalayo. Amen. Unang kamatayon, patay ton lawas, unyag wa ta kadawat sa Ginoo, wala ka kabautismo, wala ka mabautismohi, dili na madag ampo. Bisan pagpila ka libo nga moampo nimo, basta namatay na ka, dili na pwede nga ikaw makalingkawas nini nga linaw nga kalayo. Amen. Higalag kay igsunan pulong ni sa Ginoo. Kinahanglan ato ning pamalandungon. Ang gingon sa Biblia, mutuo lang ka. Kaya ang pagdawat sa kinabuhi sa Dios kay espiritu naman siya karon. Amen. Mao lamang ang pagtuo, paghinulsol, dayon ikaduha pagkumplito mao ang pagpabautismo. Dayon sa gitawag sa Juan 3:5 makasulod na ka sa gingharian sa Dios. Amen. Unsa gingon sa Juan 3:5? Gawas kon ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, di siya kasulod sa gingharian sa Dios. So kung ang tao nagpasabot ni kung dili nimo na buhaton kanang giingon sa Juan 3:5, dili gyud ka kasulod bisan pag unsa ka kamayohon. Karon na mga tao karon nang hatag og bugas pila ka sako, pila ka libo ka mga tao gitagaan pag kwarta. Pero bisan pag unsa ka kamayohon nila, hinunta ka og galingon nilang kwarta, labi na karong panahon na, no? Yan ang hatag sila pero wa sila'y Kristo sa ilang sulod. Never good. Dili gina siya pwede nga ikaw makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. So ingana man gud mga kaigsunan makigalaan. Ang gingharian sa Dios kinahanglan atong sudlon pero naay requirements. Pareha ba Brad Warren? Unsaon man nimo kita gingharian sa mga tao man taron? Unsaon man nimo pagsulod sa gingharian sa mga isda? Magbaton. Biyon saan man nimo? Isda. Kinahanglan nga magbaton ka kinabuhi sa isda. Amen. Karon ug wa kay kinabuhi sa isda unsaon man nimo? Pagsalom nimo, tulo lang ka dupa wa na. Isa ka minuto nimo wa na punga-punga na ka. 5 minutos wa na daghan na kang tubig mainom. Ngano man wa man kay kinabuhi nga sama sa isda. Yes. Right. Pero ang baki tanawa. Duha nay kinabuhi. Atangan nimo ng baki inigsalom sa tubig. Utong. Di gina nimo, di pwede nagdi na mutunga ngano man. Naaman ay kinabuhi sa tubig. Kita kinabuhi nato hinulaman ra. Taman ra ining kinabuhi Kinahanglan ni makabaton tag kinabuhi sa Dios para nga makasulod ka sa gingharian sa Dios. Pero unsaon? Kitang tao nakasala man, nahulog man ta sa sala. Busa kinahanglan ta mutuo sa Ginoo mudawat niya para makasulod ta sa gingharian sa Dios. Amen. So mo ni requirement karon kay og dili na nato dawaton, higalag di nimo dawaton ang kinabuhi sa Dios karong panahona madawat nimo kun ikaw mutuo ug magpabautismo kay requirement na para makasulod ka sa gingharian sa Dios. Amen. Salamat mga higala kay igsunan. Hinaut paunta natin awan mo
kalabot sa pagsulod sa gingharian sa Dios, kay kining kalibutan na do naray duha ka gingharian. Gingharian ni Satanas o gingharian sa Dios. Amen. Kita nga tao nasakop ta sa gingharian ni Satanas. Amen. Tungod kay nakasala ang tao, nasakop ta sa gingharian ni Satanas. Busa mutuo ta ni Ginoong Hesus, mudawat ta niya aron mapasaylo atong sala, pinaagis sa pagtuo o pagbabautismo, dayon makasulod ta sa gingharian sa Dios. Dili makasulod sa reliyon. Kay reliyon dili makaluwas. Kinsa ra may makaluwas? Si Ginoong Hesukristo ra. Busa ato siyang tuuhan, atong dawaton, atong pasudlon diha sa atong espiritu aron maluwas ta gikan nining hiwi og baliko nga kaliwatan nga sa umaabot nga panahon itambog di ini sa linaw nga kalayo. Busa mga higalag kaigsunan, ang pag-ikyas nini mo ang pagtuo uban sa bautismo aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Dayon ang Ginoo. Amen. Well, naano man lang tayo mga 4 minuto 5. Ito na lang ning conclude nga ang pagtuog pagpabautismo mag-uban gini siya Amen. og magporma sa usa ka kompleto nga lakang og madawat nato ang kompleto nga kaluwasan sa Dios. Amen. Before nga mituo ta sa Ginoo og nabautismohan, kinahanglan maamguhan nato mga igsoon, mga higala nga kita mga makasasala. Sa diyan nahayagan ta, pinaagis pagsangyaw sa ebanghelyo, Amen. makaamgo unta ta nga hilabihan dayta ka masalanon. Yes. Atubangan sa Dios, atubangan sa tao, daghan kaayo tag mga kalapasan, daghan tag mga panglapas, Amen. daghan tag mga dili maayo nga mga binuhatan og dunay pagbati sa sulod nato nga mga guilty ta. Dayon kinahanglan nga maghinulsol ta, mutuo ta sa Ginoo, aron madawat nato ang iyang pagpasaylo, dayon maluwas ta mga igsoon. Amen. Ang atong paghinulsol ug ang atong pagtuo nagkinahanglan ni siya og gawas nun nga pagpadayag. Amen. Nagpasabot, nagkinahanglan ni siya sa pagpadayag sa bautismo. Amen. Busa ang bautismo ug ang pagtuo, ang atong faith, duha ni siya ka aspeto sa usa ka butang. Nga nining mga rasuna dias bagong tugon namulong. The New Testament speaks, so ang bagong tugon namulong nga motuo og magpabautismo gyud ta. Amen. So ang pagtuo ug ang pagbautismo makumpara nato ni siya sa duha ka tiil Amen. nga duha ka tiil nga mutikang og single step. So una, ang atong wala nga tiil mutuo. Dayon ikaduhang tiil ang tuo magpabautismo aron ta maluwas mga igsoon, mga higala. Amen. Yang ini pagtuo og pagpabautismo mao ni makapahigawas nato hingpit dili lang sa ato mga sala nga matubos ta kundi hingpit nga mahigawas ta sa gingharian ni Satanas ngadto sa gingharian sa Dios. Dayon maluwas usab ta sa kining gitawag og paghukom nga mao ang ikaduhang nga kamatayon, mao ang linaw nga kalayo. Amen. Mino daghan pagid unta tag ikasaysay kabahin gyud sa kaluwasan. Ambot og kuan duna pa manggoy mga pangutana diri nga kita nga mga tawo nga mituo kinahanglan duna tay duha ka butang nga angay natong pamalandungan nga sa dihang naa na ta mituo na ta ug magpabautismo ta kinahanglan maguna-una putag unsa pug kay mabuhat sa bautismo nako. No, may siguro mo ginatong isunod gihapon no bautismo gihapon. Nga unsa may sa di pa ta magpabautismo ba? Nituo na ta din, gusto na ta, pero ang ato pangutana unsa may mahimo sa bautismo alang nako. Nya ang ikaduhang pangutana, human ta mabautismohin. Kinahanglan pangutana na pud tagbalik nga unsa may significance, so unsa may kahulugan sa akong bautismo. Yes. So, salamat sa Ginoo. I hope nga doon na tayo bukas nga huna-huna, bukas nga kasing-kasing, labi na bukas nga espiritu nga mudawat sa kadato sa Dios. Sumala pa sa Mateo 5, blessed are the poor in spirit. Amen. Nagpasabot ng kabos sa espiritu diha nga dili ta kabos sa atong dili ta dato sa atong kahibalo. Kinahanglan mahimo tang kabos sa atong espiritu aron mapadaygan ta sa mga pulong sa Dios. Amen. Bueno, murag upos naman gid atong oras, murag manamilit na gyud ta ani pero sa dili pa ihatag sa muna ko ni Brad Warren alang sa
panghinapos nga pagampo nato. Amen. So, salamat sa Ginoo. So, before mga igsoon may gala, yang yun akong tanan karon no kanang nangadungog, mutawag ta sa ngalan sa Ginoo katulo. Amen. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Salamat Ginoo. Amen. O sa kanunay pag-atiman namo. Amen. Isang sa pagpamulong Ginoo. Amen. O diha sa tanang katawhan. Amen. Nga makabaton gyud mi sa imong kinabuhi. Amen. Ng mga luwas mi Ginoo. Amen. O sa among daang pagkatao. Amen. Pinaagi gyud sa pagtuo namo diha nimo Ginoo. Amen. Ug mapabautismo gyud mi diha nimo. Amen. O diha sa imong ngalan. Amen. Aron makasulod mi sa imong gingharian. Amen. Nga makinabuhi sa Dios nung kinabuhi. Amen. Ug mahingpit mi Ginoo. Amen. Makabaton sa imong kinabuhi. Amen. O Ginoong Hesus. Amen. Salamat Ginoo. Amen. Sa imong Amen. pagpamulong karong kapunon. Amen. Nga hingpit gyud ka maghayag pa. Amen. Nga magdugang pagpamulong sa tanang katawhan. Amen. Hangtod sa walay katapusan nimong tuyo Ginoo. Amen. Hangtod sa ipagbalik nimo dinhi sa yuta. Amen. Oh Lord Jesus. Amen. Abino sa alang sa dugang pa nga mga information o gusto mo magpa-explain, maghatag mig number ninyo no. 0907 366-2362. Kung usbon 0907-366-2362. Kaduha 0919-751-9015. Usbon ako 0919-751-9015. So, salamat. Mayang hapon atong tanan. Dalaygon ang Ginoo hangtod sa atong sunod nga pagsibya diri. Amen. Amen. The church is Christ's own.